Tabila mga kapuso, sanglit sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka bullying incident matud ba ang nahitabo sulod sa usa ka public elementary school sa Davao City. Diin gikamatay sa usa ka babaeng grade 3 student. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Mipanaw ni adtong Martes sa hapon, pila ka oras human gidala sa ospital ang 8 anyos nga batang babae. Adlawng Miyerkules, dihang mi-report sa Santa Ana Police Station ang inahan sa bata nga biktima ang iyang anak sa matang sa bullying sulod sa usa ka pampublikong elementarya sa Davao City. Migula sa investigasyon sa kapulisan nga niadtong July 17 sa hapon, giingong gihapak og notebook sa iyang lalaking classmate ang biktima. Ang nangyari daw po is nag-away yung dalawang bata and allegedly hinampas ng subject yung batang babae ng notebook sa ulo. As of this time, ito pa lang po yung confirmed talaga na ginawa nung batang lalaki sa batang babae na we're inamin sa teacher na hinampas niya talaga ng notebook sa ulo yung babae. Nakabati matud pa og pagpanakit sa lawas ang bata, busa gipahilot una. Niadtong Martes sa buntag, gidala siya sa ospital. Apan subo palandungon, mipanaw kini pagkahapon. Initial findings ng physician, meron po silang referral letter. Cause of death po is brain injury and traumatic, brain failure and traumatic brain injury. As of the moment, meron pa kaming hinihintay na medical findings, medical report ng health institution wherein result po ito ng ultrasound kasi pina-ultrasound din po yung tiyan ng bata. Wala pa mihatag og pahayag ang pamunuan sa eskwelahan apan sumala sa DepEd 11. Naglusad na og kaugalingong investigasyon ang DepEd Davao City Division sa maong insidente. Ang pag-employ og psychosocial intervention dito mismo sa concern nga klase og if need be kung gikinahanglan yun makita sa eskwelahan ang kinatibuk ang school population, no? Ang immediate action nga gipahiluna sa DepEd Davao City is to provide what they can provide nga appropriate assistance dito sa pamilya in town sa naingtungdan. Ginakuhaan pa og pahayag ang ginikanan sa namatayng bata. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.